Presyo sa bugas sa merkado sa Carbon Dakbayan sa Subo may aumento tungod matod pa sa pagsaka usab sa presyo gikan sa ilang supplier. Apan magdepende sa klase o variety sa bugas humay. Matod sa mga mamaligyaay nga may aumento og 2 pesos ang presyo sa matag kilo o sa kagatos ka pesos matag sako. Lakip niini ang ganador nga tag 52 pesos na ang kilo gikan sa tag 50 pesos. Ang Lion Ivory 48 pesos gikan sa 46 pesos ang kada kilo. Kunsinta Orange 52 pesos gikan sa 50 pesos. Gani ang presyo sa bugas mais usab ang nitupong nasa presyo sa humay nga tag 46 pesos ang kilo. Samtang nagpabiling stable o normal ang presyo sa itlog nga nagkantidad sa 6 pesos o 50 centavos, 7 pesos o 8 pesos depende sa gigamyon o gidakon. Ang presyo sa mantika gikan sa 68 ngadto sa 70 pesos ang kilo. Kun ang lapad ini samtang ang asukar o brown sugar tag 80 pesos ang kilo.